Hey, mga idol, what's up again? It's us again and we're making another challenge for today. So, ang among buhaton nga challenge is the what's in my mouth challenge. So, nag-prepare me diri 5 items. Ako lang gitaguan para sa taguan. yung taganon while naka-blindfold. Kunya, ang sa may konsekwensya ni kung hindi mo mataganon. 1 week sweldo. 1 week sweldo. Pati ka ng ilong. Eh, 1 week sweldo lang. Pati ka ng ilong. Yan, huwag na klaro. Lapti ka ng ilong. Laptikan ilong. Oh. Okay, laptikan ilong ha. Okay, so magbato-bato pikta para huwag sa'yo na. So, bato. Okay, kaon na. Alin, nagbahuan ni God. Huli ay? Char. Huli ay? Hindi ko mabaho. Ano lang kay Artie mo, kay Kaoy, Artie kay Sam. Kita ka ba? Wala. Okay. Pwede si Moto nung na. Ayun. Asa, wala pa. Ano ka na? What's in my mouth? Kaya tagano, no? Wala pa man. O tanon. Saan ako tanon? Ahos. Yeah! Pwede ay. Bye. Abla, makita niyo mo. Wala. Makita niyo mo? Sige, ako na po. Ano po? Ay, lapti ka ng ilong. Ay. Gina ako na. Okay. Sana. Mana? Si Espada. Sa'yo. Ano? Bato. Wow, confident. Aray! Hindi ko na. Lulu kita na. Wala ko kita, oy. Arti waya ka. Okay. Okay, yun na. Sama na. Hindi mo na pangwa. O tanon na sad. Ang sangotan na. Kamatis. Nagkumauling chik. Ah! Klaro kayo. Nakatag-on. Ako na yung Huwag mukha. ka laptikan. Aray. Sige, go. Ang sana-sad na. Sige. Ano ni? Okra! Ano mga utano na ito? Hindi pa Sibuyas, kamatis, bawang at okra. Ako na. Ako na dyan. Oo. Isa ka? Wala. Kita mo? Kita? Okay. Ano na? Ah, upa gani. Wapa eh. Grabe, wala pa manggod. Mau trabaho na ako tagtaan. Kibaw na ko. Marshmallow. Abi na lang, Abi. Nagulot ka, pila na ko, katulog na ko, no? Kasama ka. Sana po. Pero, di makakita ka. Sige.
Sinangambli ka sa kuha ha. Wala eh. Kita sila. Mana? Wala pa. Ni. Balik ka, balik ka. Balik din. Muna na ako ano. Isa man. Yan ang silispada. Di ay. Gabi. Oh, sige lang kagalutikan. Taas lagi ng ilunga ba? Oh. Takpo niya. Lols. Ito pa. Wait ha. Sa manindot. Wait ha. Yan nga. Asa man to eh? Wala mo mong good. Wala gilabot ang dila. Anak sa kumbaba. Wala bot ang dila. Kibaw na ko. Pintura. Ito na? Oo. Okay. Ako na imnon na. Natisa ko ngayon. Aray. Ito na di ay. ang imo mo, wala din mga pagkaon no. Wala din mga pagkaon din mo ba? Secret. Secret to para bibo. Ay, mo na na. Niya. Close. Sorry po. Okay. Yan na. Hindi ako na. Kisa na? Ako na. Hmm. Eh, ikaw na. Ako na? Oh. Sure? Oh. Ako na din. Okay. Candy. Sa akin di. Gummy bears. Ah? Gummy bears. Sure? Mm. Dili. Gummy bears dito? Gummy bears din din, gummy bears. Dali ka na. Kuan man ni. Puchi. Puchi. Pochi, katropang pochi. Di mo na na. Ang kanan na. Pati din ako beers ay. Sama, last na lang. Tika, tika. Ay, uli ay. Magdago na kay kaglabtik sa kuha mo. Rastanan. Pwede ko nakatagaan? Banga kay Ako nakatagaan no? Oh, maraga. Last na ni. Ang last. Yan nga. Sa wala pa. Klaro kay duga. Ang saman. Chili Ace. Kabong lagi ka. Nausik. Kuha na lang ni. Napako? Napako dira. Ako. Napa isa? Hindi isa. Okay. Yeah. Magpildi ka may lang no? Pildi ka. Ako ang pinti. Ano ko? Asa naman? Kaysa ako pa gani. Ha? Kalamay. Hindi pilit akong lips.
So recap ta. Nakatag-an ko og Kamatis. ano lang. Isa pinakadaghan og nalabtikan sa ilong. Ikaw. Ikaw. So pilde ka. Wala akong labtik. Daghan. Kaya nato ipon. Kaya itong ipon madugay ta. Yeah! Ako'y nakadaog. First time ang daog. Saban nga challenge ako kadaog. Kadaog. Kamatay ko ba sa mga pagkaon na challenge ito daog ka? No? Okay, so guys, thank you so much sa pagtanaw. So first time nakadaog ko ani nga challenge and hopefully sunod-sunod din nga Taog. daog na ko. Susunod challenge na ko. Bye guys.